Napasakan na ang 2 counts of murder batok sa sospitsadong mipatay sa senior citizen ug anak niini sa boarding house sa Diamond Village, Matina Aplaya, Davao City niadtong Biyernes sa gabi, Mayo 13. Ang pamilya sa biktimang sila Panfilo Manriquez, 71 anyos ug Geraldine Manrique, 43 anyos ang nag-file sa kaso batok sa suspect nga si Reo Ballenas, 30 anyos. Sumala ni Police Major Noel Villa Hermosa, ang commander sa Talomo Police Station, daling nadakpan sa mga pulis si Ballenas kinsa misulay unta og ikyas human mahimo ang krimen. Napasakan na nato ang case against sa suspitsado no sa pagpatay. So through summary inquest procedure, mga hapon na kay nagpaabot pa man ta atong last na dokumento katong death certificate na gi-process dito sa sa city. Matod ni Police Major Villa Hermosa, posibleng naaburido ang suspect hilabi na nga naglalis kini sa iyang live-in partner nga si Princess nga anak ni Panfilo una nahitabo ang krimen. Ug nasundan pagyud kini og panaglalis sa suspect ug sa namatay nga si Geraldine mao nga napahimungtan ang mga biktima. Itong prior sa insidente, nagkaroon og away no between sa suspect ug ato iyang live-in partner na si Princess. O palayas niya kay tungod sa problema nila o naburong ng utok sa suspitsado niya na plus following day nag-away pa siya sa igsoon natong yang kalibin partner from daytime hangtod gabi so moto ni sampot sa pagpatay sa amahan o katong igsoon sa libin partner. Ngayon ko pasaylo sa pamilya ni Base sa investigasyon, 8 kasama dinunggaban ang naangkon ni Panfilo, samtang 6 kasama dinunggaban ang naangkon ni Geraldine. Na-recover sa mga pulis ang kutsilyong gigamit sa suspect sa pagpanunggab. Nasayran sa Talomo Police Station nga dili kini ang unang higayon nga nakahimo og susamang sa laod ang suspect. Sanglit nakadunggab patay sab kini kaniadto sa buhangin area ning syudad. Last 2020 na siya record no na pagpatay gihapon ang isa giatangan niya itong 3 ka tao. So, napatay niya itong isa o napasaka dyan kaso actually na commit na siya sa sa Davao City Jail pero nakagawas ay nag-bail ban. Gihaya na sa usa ka punerarya sa turil ning syudad ang mga biktima. Nakatakda sab nga ihatod sa Misamis Oriental ang patayng lawas sa mga biktima aron didto ilbong sa ilang pamilya ug mga kabanay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.